ani, no? Mao ni say gamit ibutang sa inyong bintana, ibitay ni kay na may butanganan lansang ani, ibitay ninyo kani siya. Sunod, brown scapular. Brown scapular is only cloth, kana siya atong gamiton. Sunod, incense. Ang incense, kana lang yung incense ha, ayaw apilitong unsa tong usa. May usa bitaw incense na inay pares bitaw sa amlaryo na. Ha, kamanyan, o sa bola, kamanjan man na. Kamanjan. No? Kamanyan, o dire kamanyan. No? Ayaw na apilian na, kay wala na labot, incense na God. Niya publisingi o appointed exorcist priest. O niya mo na inyong ipaaso, ni galasay sa hapon. Ipaaso ninyo na sa iyong balay. Kwarto, dalha sa kwarto na paaso ninyo. Ha? Mo na gamit sa incense. Sunod, deliverance book. Duha na niya itong deliverance book. Black o blue. No? Ang naka-advantage aning blue is para lay, para nato. Kaning deliverance book na black, dunay prayer aning nga dili para nato, para sa mga appointed exorcist priest. No? Kunya mo gamit ani katurang binunyagan sa Katoliko og nakumpirmahan. Hoy, pamati. Katurang nakumpirmahan. Ha? O nabunyagan. Unya, inside the family lang, anak o bana asawa ang imong madeliverance. Unya, before mo gamit ani, kinanglan mangumpisal mo. Mangumpisal jud mo ha. Unya, in case of emergency, in case lang emergency ni, dunay nag-react nga office mate nimo. Nag-react siya. Pwede ka mo deliverance o dili? Pwede ka mo deliverance. Ha? In case lang emergency ni, pwede ka mo deliverance. O kani-kani imong gigamit, ayaw pag direct command. Mao po ni naka-disadvantage ni, ayaw pag direct command. Kay kaning mga prayer ani puros ni direct command. Ha? Ang himuon ni mo sample. Page 78. The name of Jesus, I break all curses sent against you, no spells around you. And I command, mo na siya direct. And I command all spirits, mo na siya direct. Ayaw pag-direct. Butangi og I humbly ask you, Jesus, intercessory kita. Ha? Basta dili na to kapamilya. Og office mate, in case lang emergency ni siya. Ha? Timan ini, og in case. Kunya, kung mahimo, kung ingani inyong book, inyong suwatan, og I humbly ask you, Jesus, kaning naay mga direct command. Kay sa panahon nga dunay mag-react, mga ratol na raba mo. Di na mo kahunaw na kung sa inyong buhaton, labi nagmulutaw na. Kita na ba mong mulutaw? Gusto mong na yung mulutaw? Maratol na mo, di na mo kahibaw kung sa inyong buhaton, mo na inyong suwatan. Ha? Unya, kani, ang gamit ani, pwede ni siya pwede na ni siya gamito na to bisag unsa. Kay panglay yun para laygog yun na. Para laygog yun Ha? Doon na siya act of rejection, renouncement, page 29. Kani po, page 69 ang renouncement ani. Kung doon na mo yung mga occult contamination, occult attachment, nga nabuhat ninyo, nakahabak ba mo, doon na mo mo'y habak, i-renounce ninyo, page 69. Ang proper renouncement, muluhod mo sa Blessed Sacrament. Asa may Blessed Sacrament ninyo, anay? Okay, muluhod mo diha, page 69 inyong basahon, 3 times, aning black book, page 69, o sa blue book, page 29, act of rejection. Mo na inyong basahon. Pag humana na, inyong ilista kung sa inyong mga attachment ha, nagpahabak ka, nagpapam-reading ka, nagbuhat kag mga patotoo, diha kay Lucky Charm, ga-display kag mga pungsoy sa iyong balay, dahil imuhang iring-iring, kakamay-kamay, sa imong uyab. Ano ha? Imong ilista na kay ang purpose ana ang akong ipalista kay mo confess man ka mo adto makag confession box. Imo man ang ikumpisa dinig human nimo renounce. Unya karon ug moadto ka sa confession box kay makalimot man ka. Labi na gwapo ang pare. Di na kahibaw unsa unsa naman to ang renounce. Nakalimot na. Unsa na akong ikumpisa, di ba? Imo gina siyang isuwat. Mo nang importante gyud isuwat nimo para mabungat nimo sa pare ini kumpisal. Ana ha? Mo na siya.
Unya katong dunay mga habak, inyo na isurrender karon manunoy mami before mag-bless si Father. Isurrender gyud na ayo ilabay. Kay kamo gyud po'y tag-iya na. Dili na sa pwede ilabay. Kay inyo nang ilabay, sunugon niyo kamo-kamo ra, kamo gyud po'y tag-iya. Kay dunay breaking prayer ana. Kay gi-consecrate na sa demonyo. Dunay breaking prayer, inig humana tong pangulikta sa mga habak. Ibutang na muna dire, i-break pa na. Nay breaking prayer ana. Unya katong dunay mga santos nga mga buak nga nangaputol nag-ulo wanay ulo, i-surrender po na ninyo. O ilubong ninyo sa balay kay ma-desecrate naman na, mawa naman pagabalaan niya ana. Kanang mga rosaryo nga nangaputol god, mawa na ang pagabalaan ana. Ha? Mawa na yang pagabalaan. Mo na kinahanglan nga imo nang ilubong. Ayaw kagool kay og di ninyo na surrender, pwede na siya puy-an o unclean spirits. Kay dihay among gideliverance dito sa Bohol, iyang anak na possess, dili gyud siya maulian. So among second option, among gideliverance silang balay. Mag-deliverance mo silang balay, amo man ang susihon una ilang mga butang. Pag naog na mo sa underground, dihay mga santos nga karaan nga iyang ipangtapok. Amo na siyang gi-break. Pagkuha na mo, amo pag-break, pag-break, peting riaka sa bata. Ingon ang demonyo nga, ayaw ninyo na gilabte, kaya amo nang puyanan. Ingon ang demonyo. Mo to pag-break na mo, usa pa na ulian ng bata. Muna inyo nang ilubong, isurrender ninyo dinhi sa simbahan kay aron dili na mapuy-an og unclean spirits. Ha? Unya kato mga santos nga dili aprobado sa simbahan, Santo Niño de la Suerte, Santo Niño de Palaboy o kaning Mediatrix, wala man na siya ma-approve sa simbahan. No, sa Vatican mismo wala na siya ma-approve. Imo nang dili na ta mag-devote ana, i-surrender po na ha. Kay bisan pag nabesingan na kay daghan na ba mga pari, ga-bless ana. Dili na siya mahimong balaan. Kaya wala man na siya ma-approve sa simbahan. No? So muna siya, kinanglan katutanan atong isurrender atong tumanon, kaya aron mulig-on atong pagtuo, mahimong authentic atong faith, 100% atong faith. Ha? Sabot ta. No? So, dinhi ra kukutob, kanang inyong mga religious item nga gipamalit, magpasalamat mi sa side ni Father Darwin pod, kay dunay passage ana sa mga religious item. Dunay 43 scholars ni Father, ang 20 kapin ana mga college students, ang 7 ana mga seminarians, no? Unya sa pagpalit ninyo sa religious item kanang nadiha sa gawas ron, nakatabang ta sa ministry ni Father, no? Dako kay nagmerito sa Ginoo nga nakatabang ta sa ministry, kami nakatabang pud ninyo, no? So dinhi ako kutob, daghan kayong salamat ug mayong gabi kaniyong tanan. Daghang salamat sa pag-usab, taga natog masipang pakpak si Brother Johnny Yonggangko. Daghang salamat. Before ta mo proceed sa atong ikaduha nga talk, pahibalo lang sa tag-iya sa sakyanan nga adunay plate number 7784 2008 3238 and 8713. Kaning upat ka sakyanan nga gaali sa agianan, palihog lang ko og padaplin or ibalhin sa laing lugar. May I request the owners of the car with the plate numbers of 7784, 2008, 3238, and 8713. And now, with our second talk, he is also a CFD or Catholic Faith Defender President of Diocese of Tagbilaran and also a case officer of exorcism and healing and deliverance with a topic of ordinary attack of the devil. Let us all welcome Brother Kenneth Joseph Abiobor. May gabi kaniyong tanan. So mga igsoon, direct ko sa akong punto por punto ko ron kay tungod sa kagamayalan sa panahon. So ganina mga igsoon, gihisgutan sa ato igsoon ganina about sa atong i-renounce
Kasagaran karon ako lang ning isupot ninyo unsa may mga i-renounce nato kana mga occult involvement nato, no? Kanya una kining atong mga patuo-tuo ba mo na occult contamination nato. Ang atong pagtuo sa Dios napulihan nas pagtuo diya sa mga albularyo, mga pagtulunan sa mga katigulangan, ha? Nga ini kagabi kinahanglan nga ang inyong mga underwear dili na pa gabinan sa hayahiyan. No? Unya, ilabi na gyud aning panahon sa patay. No? Kining panahon sa patay mga igsuon nga mapatuo na to, no? Kung nabada dinhi nang kung adunay mamatay di manilhig. Na dinhi. Unsa may koneksyon kuno nganong di man manilhig? Kay mga hugawan. Ha? Kay mahadlok silhigon kunong tanan. Uy. Panudlo ba na simbahan nga siligon tag tanan? Ha? Ang Ginoo may magbuot kung angay batang kuhaan as kinabuhi. Di ba? Unya, kung panahon kuno pod sa maghaya, doon ay maghaya. Unya, makakita mo kalibangbang. Kita kalibangbang. Mubatog dayon. Hala, ni bisitas mama. Luuya yung tao sa inyong mama na imong alibangbang. Sus ko Ginoo inyong mama, gimo ng alibangbang. Napag-yod. Ini pog panahon nga idad-unas diri sa simbahan ang minatay, inigawas pod sa balay ang maguna-una ra bagyog tudlo ang mga katikista kanang manalabtan ba? Niya mo yung dayon, sige, alsahang lungon. Ay, ini kuman, inigawas na dito sa pultahan, isa kang lungon, isa ka. Nana din soong pamilya, soong. Ayaw lingi, para di mag-uuls tatay. O yan, natudlo ana, katikista. O yan, nagtudlo ana, member sa CWL, manalabtan. O yan, nagtudlo po ana, minister. Kuridas maningi mo ha, Brad. Wala nga, aduna na patuo-tuo, gitudlo ba na sa simbahan? Wala Marcos City, versikulo 8, mantig, gisalikway ninyo ang pagtulunan sa Dios, ug mao inyong gituman, ang pagtulunan nga iya sa tao. Ang iya naman sa tao, ang pagtulunan may atong gituman, di naman pagtulunan diya sa simbahan. Gitudlo ba na sa simbahan nga sa kasaka ng lungon? Unya, adto na po dito minteryo, humanaglubong. Nya, magdamag snack. Magdamag snack. Ay, daghan kayong snack. Hindi ako yung nakita ang bata. Sus, kay gigutom tingali to, kay alas 12, gigawas ng minatay ba? Unya, kay nalubong, alas 4 naman, kay layo man po itong minteryo. Sus, kita na kong bata, gakuha ko siya duha ka buok siupaw. Duha po kabuok kanang pancham. Kay gigutom lagi. Sus, kay pila ra po'y kinaras bata. Murag na kuha ng bata kay gutom. Giduha gyud. Jesus, kay wa man kahurot ang bata. Giingnan sa siyang inahan. Hoy, hutda na. Kay maot na iuli. Di na maayo iuli. Hutda na. Sus, luuya intas bata. Di burot intang aping. Puli ma? Hadi, kay maot. Kaya nasud na dinis minteryo, di na pwede igawas. Hutdo na to na tanan. Di na kuno pwede igawas. Kaya nasud mas minteryo. Kanya kitang tanan kaya nasud mas minteryo, di na tabang gawas.
Oh. Unya, katong dito ko alegria, haman to skili. Dito ko sa alegria atong kalag-kalag. No? Pagabot ito, daghan kay ditong managkot. Dito sa mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay, mitaliwan na yung tao na to, naguna na to. So sinigawas nimo kay daghan dito yung mga batanon, nagkuhan og sagbot, gapaaso-aso na pwede ri latay sa itsa kag piso. Ya tikang-tikang po ka dito. Ha? Ay, laina po namutikan ka, gasayal ka, sustua dito yung taong to manimaho tong inyo. Ha? Unya, sa panahon po diyan anang kalag-kalag, uy, paborito ra ba tong humba ni tatay? Magluto ta humba. Paborito ra ba tong sigarilyo ni tatay? Katong kuan, rich. Paborito ra ba tatay ang green perico? Palit o green perico. Pag-abot dito, imo dito ibutang dito sa pansyon, tay, nagi mong mga paborito tay ha. Ana din he. Tando oroy. Ibutang dito, pagbutang. Butang na nimo dito, tay, na yung mga paborito ni tay ha. Isus kay ni kamang man ang tiki. Ikamang tiki dito ito pa do sumba. Nikit-kit sa humba. Ingon di siya, nanas na tayo, nikit-kit ikaw na. Luyas inyong tatay na himong tiki. Patuo-tuo. Mo na nga, ang atong pagtuos Ginoo, gipulihan natos patuo-tuo. Nya moingon pa gyud mo, Brad, unsa may mawala, Brad? Og motuo ta. Mora may mga rasos mga Katoliko. Mga Katolikong walay pagtuo. Usay way mawala. Ang imong pagtuos Ginoo gipulihan imong patuo-tuo. Kada kog pagwala ana imong gipulihan. Ang imong pagtuo, hugot nga pagtuo nga imong tang gisaligan ang Dios mas nisalig pa kas patuo-tuo. Anitas lihi-lihi be. Narapos lihi-lihi. Dili mo tapon og balay kung dili utso. Nana din naalagi. Parihata. Nga naman utso man. Siya, mas nindot man ang utso, Brad, kay kumusuwat kag utso, pataas baya, Brad. Pataas gyud asinsog kita ato pagpuyo, Brad. Utso ko no. Nya dili day pwede uno, Brad. Pizza uno, siya dili pwede, Brad, kay kung uno, Brad, tanawa kung musuwat kag uno, Brad. Hagbong, Brad, hagbong. Dos de, Brad, dili pwede. Di pod pwede, Brad, kay hagbong, Brad, hagbong. Pwede, Brad. Tres, Brad, asamot, hagbong. Sige, Brad, akong gyalkontrahan. Brad, unsa may kalainan sa imong uno, Brad, nga gikan ka magsulat sa babaw padung ubos, ako magsulat gikas ubos padus babaw. Nay kalainan. Siya bitaw no wa. Kumusulat kag dos, Brad, gikan kas babaw, ako gikas ubos. Dos. Unsa may kalainan? Siya wa pod. Ang tres, Brad, gikan ko subos padung ikaw gikas taas, unsa may kalainan? Musuwat kog tres. Imuha anak pod. Naday kalainan tungod sa patuo-tuo. No? Naba po dinhi nga inig abris tindahan maglutog biko para papilit swerte. Swerte. Napag panahon sa New Year? Lingin-lingin? Patuo-tuo. No? Daghan ang nakontaminate sa atong pagtuos Ginoo. Mo na mga igsuon, kining atong pagtuo mao ni nakahugaw ug nakapawala nato ang atong pagsalig sa Ginoo. Kining pagdangop nato og mga mananambal, no? Mao na nga lisod nato hunahunaon nga kita nagsalig taghabak kay tugod kuno kay tigpanalipod kuno ang habak. Nabi mabasa sa Biblia nga ang habak tigpanalipod? Way mabasa sa Biblia.
Na kayo mabasa sa Biblia, Ezekiel 16:23, wala in town ang habak gikaligut-gutan sa Dios ang magsulob niini. Ha? Unya kung ang habak may tigpanalipod, why mabasa sa Biblia? Aduna ko'y mabasa Salmo 91, ang Dios may tigpanalipod. Iya mo salig ka na. Ang imong pagtuo, ibaylo ni mo anang imong habak. Dito ming masbate, grabe mga igsuon. Kanang nakakita ba mo ng pulahan? Kanang tigbason, di madutlan? Ha? Oh? Unya duklon, masakitan? Ha? Naay, ni-surrender na ko dito. Gitawag ko niya, pag humana ko tok, nakulbaan ko. Kay tuluman sila kabuok, batanon, puro naka-jacket. Pag adto na ko dito, gitawag ko. Yan ang pagpanguha na namo og mga anting-anting ba. Sus, dito sila skilid, gitawag ko. Bad, sabad. Kulbaan ko, ay. Aw, kumao na ni Lord. Aw, mamartir dyo ko ani ron. Sus, pag pagkuan niya, kay bawo mo, ingon siya, tigbason siya, di madutlan. Kay bawo mo, ang iyang kwintas, 15 kabuk iyang gikwintas. Nagklase-klaseng garapa. Ang iyang habak, nahibaw mo, kung ang army nagbakos og magasin, iyaha habak. Murasag magasin. Kulba kay mga igsuon. No? Muna nga, na mga panahon, mga igsuon, nga niingon ang Diyos, niingon si San Pedro, sa unang Pedro, Kapitulo 5, versikulo 8, ang ato kunong kaaway karon naglibot-libot nato. No? Naglibot-libot nato sama sa liyon nga nangitag tukbunon. Ang yawa naglibot-libot nato. Karon naglibot-libot nato ang yawa karon. Nangita siyag tukbunon. Tanawa ko na imong likod na bay yawa. Tanawa kilid nimo na bay yawa. Ha? Unya, miingon si San Pablo sa sulat sa Epeso, Kapitulo 6, versikulo 12. Ang atong kaaway karon dili ang tao, kundili ang daotang espiritu. Ha? Kanang imong silingan, dili kamo may nag-away, ana. Ang hinungdan nganong nag-away mo, tungod kay gigamit siya sa daotang espiritu. Kay di gusto ang yawa nga adunay kalinaw natong mga iya sa Dios, katawhan sa Dios. Mao ni mga igsuon, kining ordinary attack sa yawa nga wa nato mahibaw maunay nakaingon nga ang atong relasyon sa atong isig katao mabugto, mabungkag. No? Imong silingan wala nimo nag-away mo tungod kay adunay usa ka buta nga inyong giawayan tungod na sa buhat sa yawa. No? Unya ra tong Mediatrix nay ha. Ako ipasabot ang Mediatrix unya nay. So, kini mga igsuon, mauni ang mga ordinary attack sa yawa nga gisulsulan taniyani. Una, temptation. Nahibaw ko ron yan, na ang yawa ron, gitintal mo. Ano man? Gitintal na din ni ron, ang yawa. Siya naunsa man is Brad Kaloy, open third eye tingali ni. Open psychic ability ni kay nahibaw man siya nga nahiyawa. Nahibaw gyud ko nga nahiyawa ron tungod sa tentasyon. Nganong ni Anita dinhi? Ang buhat nato dinhi nganong ni Anita aron mamati ta sa pagtulunan sa simbahan o mamati ta sa mga pulong sa Dios ug ang kamatuoran. Ha? Unya karon kay nagduka-duka man ka. Gibira ka sa yawa. Aron dili ka makapaminaw, dili ka concentrate sa pagpaminaw.
Duka-duka ka. Gibira na ka sa yawa. Na usa, muna-muna na imong paminaw. Lami na kay imong paminaw. Pero ang imong tapad, nagchismis. Dugaya man na kayo na siya nahuman. Uy, si padre na lang untagod anak, ipasulti. Nana, gitintal na siya wa. Mabadir siya, mabadir. Mo nang dili siya makapamati karon. Unya, dagang klases tentasyon karon mga igsoon. No? Dagang klases tentasyon. Kabantay mo, muna-muna na mong paminaw. Unya, panahon na ng Santos nga misa, muna-muna, concentrate kay ka nga naminaw sa wali. Pero ni kalit, na initingog kalit ang cellphone. So, na cellphone na, uy, kabi po na tag-iya na, uy, mo pa muna ka-off, mo pa na niya, ma-silent. Ano, gigamit lagi siyawa. Aron badir ka sa imong pagpamatis pulong sa Ginoo. Diba? Arita simbahan. Naidaga na to mga igsuon nga mga lalaki, musimba, di ka concentrate. Tingano, na mga babae nga halos ang kanal makita na. Nakibaw na mo kanal? Ano ba? Katubitang kanang swimming pool sa Sagbayan. Nga duha ka buntod unya naay tunga-tunga nga swimming pool, nabadir in tao ng laki oy. Ano man, grabe kabi ang sinina. Unya nag-sleeveless pa. Unya naaman tay dress code sa simbahan, gitintal ta siyawa temptation. No? Unya mupalit kag blouse, mahal kayong blouse ron, kulag tila kay ang blouse dirira kutob, kitang pusod, ang matas laki ni siga. Unya niingon siya, Brad, pasagdai lang na Brad kay vitamin sa mata. Vitamins ko sa mata. Gitintal ka. Aduna na ang temptation. No? Mo na mga igsuon. Napoy atong mga igsuon nga taas lagi kay palda, abot dire ang palda, unya ang gisi abot po dire. Inikinambit kitang ari. Mo intang pare, moingon yang pare, ang Ginoo manaa kaninyo dire man ni hangad kay ngano tuay panahon nga makasauy puti. Muhangad na lang yung taong pare, peace be with you. Ang Ginoo manaka ninyo, Ginoo ko, nihangad ang pare, wa mo tanaw sa mga tao. Kay hadlok ang pare, makasaha. Muna dagang kayong tentasyon. Dagang kayong tentasyon nga gigamit. Ordinary way nga wa ka kahibaw, gigamit ka sa yawa. Ordinary ra kayo. Ikaduha, kining gitawag og accusation. Ni-accuse ka sa imong isig katao. Once nga gi-accuse ka, gigamit na kasyawa. Mao na hinungdan nga nag-away mo kay tungod sa accusement. Ni-accuse ka niya. No? Mao na niingon ko ganina nga ang atong kaaway karon dili ang atong isig katao, kundili ang kaaway nato ang daotang espiritu nga siya gigamit sa daotang espiritu. Ang usa nato kay igsuon, no? Mo ni hinungdan nga naa ang kagubot. No? Mo accuse ka. Sama na bayhana na oy. Luoy ang taong kay tong iyang bana nga siman, iya kana siya dire. Mo accuse. No? Ano man nakibaw na di ka nga sa tibuok niyang kinabuhi kada adlaw kada oras nakakita kaniya nya mo accuse ka nga ingana ang usa ka babae. Ano ba? Wala dili ta mo accuse. Kay gano, once gani nga mo accuse ta sa atong isig katao, gigamit na ta sa daotang espiritu. Ato na sabtan? Ikaduha, ay katulo, kining doubt, kanang pagduha-duha na to. Kanang pagduha-duha na to, ilabi na ng atong bana nga dugay ni uli. Kaya ni trabaho, kato kong bana, dugay na sa di uli Alas 6 na. Ay, nagduha-duha na ka.
Unya, masamtan pag yun, umayon ka, karon na mayig ito, ani akyos na ka. Ha? Mo na nga, gigamit ka sa daotang espiritu ni ana mga igsuon. Kung tinuod o galing tinuod, imo siyang iampo. No? Mo na, daghan kayo mga doubt, ilabi na gyud sa santos nga misa. Ang atong mga kaigsunan, wala gyud nila madulot og unsa gayud ang santos nga misa, ang pagdawat nato sa lawas ni Kristo. Daghan kong na-encounter bisag Katoliko, di mo simba. Kay nga naman, tinuod bugo ng Eucharistia da kanang ostiya nga lawas gyud na ni Kristo. No? Tinuod ba yung nainom na to ang dugo ni Kristo? Daghang mga tao nga mo-accuse ni ana ug aduna sila pagduha-duha. No? Mao mga igsuon nga kung ingana ang atong gunahuna naa gigamit na ta sa uddaotang espiritu in ordinary way. Ordinaryo ra kay na nga tentasyon, ordinaryo ra kay na nga kita gigamit sa daotang espiritu. Ha? Ang ikaupat, mao ang kinaprovocation. Kanang muprovoke ba nga, sige na lang kalagot. No? Ang hinungdan nga masuko ka, gigamit ang imong bana. Nga naman, nahubog imong bana. Nasuko ang nawa ang imong kinabuhi na ron. Ang imong maing adlaw sa asawa nawa, kay nga naman, pagkakita niya, hubog iyang asawa, pirti ng laguta. Nasuko na. Kay iprovoke man sa yawa nga maglagot ka pirme. Di man siya gustong kalinaw. No? Kanan yung bana, muna na yung taon, paningkamot ana nga makauli kay hubog. Nya, masuko pa ka. Ya? Kanarabang hubog ang nilaktan ana, usay abanti, duhay atras. Mao nang inigulis, ilaha mag-inatras para makauli. Ha? So tigingong padre ganina, panggaa imong bana, lipay uro yung mga laki ron. Ha? Lipay uro ito mga laki ron. Pero pagbantay mga igsuon kong mga laki, ha? Sa 1 Korinto, Kapitulo 6, versikulo 9, walay lugar ang mga taong palahubog sa langit. Busa undang na ta. Kay palahubog po ko sa una. Ha? 48 hours ko di mo ulis bahay kasi inom. Kuyog sa mga kaubas dagat. No? Mo na nga, ang akong kinabuhi, taas kayog gistoryahon pa, nganong nisud ko ani. Nganong gibutang ko sa Ginoo ani ron, nagbarog, nga dili ko kay baw musulti sa unag microphone. Pakantahon ko, mauwaw ko, pero karon bagag naong tungod og alang sa Ginoo. Ha? Una. Unya, kining katapusan, mga igsuon, kining atake sa yawa, ordinaryong atake sa yawa, mauni ang grabe nga sala nga nakatapot sa atong kalag. Kanang enticement. Sala nga nakatapot sa atong kalag. Una, unsan? Garbo. Gabi dihay gi-deliverance namo ako man tong kaso dito sa office namo dito sa Bohol nga taga diri siya taga Minglanilla dito siya gabi sa Guadalupe mao to nga katapusan nga pagawas namo ni Padre diha man siya naglingkod gi-deliverance ni Padre no ang espiritu nga naa niya espiritu ni Lucifer gabi ha? Gingnan siyang Padre, Evil Spirit, tell me your name. I'm Lucifer. Ha? Gipray ni Padre, deliverance. In the name of Jesus Christ, I command you, spirit of pride, to depart right now from Nisyagi, kay taas o garbo. Muna'y kasagaran nga mapusis nato kung taas ta garbo, naa nato si
Lucifer. Examine your heart karon. Naa ba nako ang garbo nako? Kung naa nimo karon, naas Lucifer nimo. Kung di ka kahibaw mo pasaylo sa imong igsuon, gamay ra kaing bikil, tungod lang siyuta binilin sa inyong lulo, nag-away mo, di na ka makapasaylo, taas ka garbo. Naa nimo Lucifer karon. Kaduha, kining 7 capital sin, kining anger, kanang kalagot, kaligot-got, kapungot, tanang ut-ut, naan ninyo si Satanas. Anger, hatred. Grabe, tangtangon, dugay tangtangon. Dugay ma-liberate kung naa ang espiritu ninyo sa anger. Na ninyo ang kalagot, kasuko, kapungot. No? Hatred sa ginikanan. Walang gani tugti nga mag-date sa iyang uyab, nasuko na. Nanay kapungot. No? Walang banag asawa, nanay hatred, nanay problema, mo'y hinungdan, nagbulag tungod sa hatred. Di makapasaylo. Kinsang espiritu nga naaana? Si Satanas. No? Kung naa na to, examine ang atong kasing-kasing ron. Kay mauma ni ang sala nga nakatapot sa atong kalag, nga naas atong kasing-kasing. Ikatulo, kanang kasina, envy. Unsang espiritu nga naani? Espiritu ni Leviathan. Kining akong gisulti nga mga espiritu, mga high rank nga espiritu ni. High rank nga espiritu sa demonyo. Kasina. Kasina gani ka kay ang imong silingan nakwartahan, gamaan na din imong istorya. Kana manggod. Drug pusher manggod. Tungod manas kasina nimo. Sinahan kang dako. No? Masina man tanga ang imo isikataw ni lambo sa iyang pagpanginabuhi. Nana sa Salmo 48 versikulo 16 ngadto 19. Ang giingon ni Salmista David. Nganong masina man ka sa usa ka dato sa usa ka dato nga ang iyang bahandi dili man niya madala sa iyang kamatayon. Di man kuno madala ang atong bahandi kung mamatay ta. Masina ka kay dako siya yuta. Unya ang gikinahanglan ra day nimo ini kamatay nimo, ang yuta ra day gikinahanglan nimo 2/3. Agoy. Unya masina ka. Masina ka ni anang adunay mga 4 wheels. Nya inig sakyan nato inig matay. Parihar may sakyan na nato lungon. Napuy lungon diwit-diwit. Purma pero lungon. Masina ka ingno nimo ang Ginoo. Lord, ano gihatagan mo kunin mo inganing naong, uy? Muana, na ubang mga tao. Anong puglis gaga niya akong ilong? Nganong ituma man po ko, Lord? Anong ka na sila mga gwapa man na kayo? Masina ka. Panghudhud, mas nasina ka, kay puti lagi kayo. Pagkauman, ni pula, nasamad bitaw, ni samot. Masina man ta. Ngayon di kamatay na to, parehara man tagnaong kalabira. Di ba? Masina man ta. Kanya, tungod lagi sa kasina, naa si Leviathan. No? Kanya, kining kaupat, kanang last, kaulag. Daghan man tingali mga minyo ane. Alang ra sa mga minyo karon pa ako na recall ba ako nabasahan.
Nabasahan ako sa Biblia, kanang numeros. Diya sa numeros. Kalimot ko sa chapter, nakalimot ko sa verse, no? Sa teksto. Pero nasa libro sa numeros. Sala di ay na nga kung usa ka babae gidugo na ang mens niya, unya gamiton siya sa iyang bana. Dakong sala na. Ang magbuhat ana, kaligutgutan sa Dios ang magbuhat ni ana. Karon pa mo nahibaw? Oh, basa mo Biblia para mahibaw mo. Ha? Unya, daghan karon mga igsuon kung sa Facebook, daghan ng kabit-kabit. Daghan na karon sa Facebook nga mo scroll lang gani ka daghang TikTok nga pahubag. Gigamit ni Asmodeus. Bisag magtan-aw kag Facebook, inig-scroll nimo, daghang nag-TikTok, nakita lang yung tao ng isol. Ha? Nakita lang yung taon, karon, ting init man kita, nang liki, gyud. Ha? Muna, gigamit, ultimo, ang mga gadget na to karon, gigamit ni Asmodeus. Dagan na sa Facebook, nga makitaan, parte nagkabit-kabit, nasakpan, dagan na kayong masuko, kay wakuno ana-ana, wakuno ana-ana, Mao nang nahinumdum lamang ko sa istorya, suko kayong asawa, sigig, panguan ng asawa, ultimo manghugas, iburak-bundak tong kutsara, suko kayo. Nga nalaman po tong bana, suko man ka. Suko kayo gyapon. Suko man ka. Nga man ka nako unsaa. Ingon pong asawa, mo ni akong gikasukan, nga wa ko nimo unsaa. Mo di ako ikasukan, giwasi unsaa. Wa man ka nako ilabti. Mo lagi na akong gikasukan, kaya wa ka nako ilabti. Ha? Mao na, grabe ang kaulag karon. No? Unya, kining ikalima, kining grade, kahakog, pamintaha na ang espiritu ni Mamon. Ha? Tihik ka, hakog ka. Kasi kailangan na tihik o hakog. Ha? Ang tihik na kay imuha. Di ka kaibaw mga hatag. No? Ang hakog, nay imuha, manguha pa ka. Unya, na may panahon nga inigsimba ni mo, di ka manghatag. Di ka kaibaw mo hatag og labo firing. Unya, ang panahon sa Domingo, ihatag unta na nimo para sa Ginoo, aron mo simba ka. No? Unya, ang para sa Ginoo, imong gikuha tungod kay aduna kay kabalaka mga anxiety nga ang imong tindahan dili kaabre tabo ra baron. Ang paras Ginoo imong gikuha. Si tawagan ng tao nga manguha og butang, manguha og panahon, hakog. Ya panahon pag yun mo simba, di pag yun mo hatag, tihik. Si tawag nimo ana hagtik. Hakog nga tihik. Joke ra. Muna. So, ang ikauno mga igsuon, gluttony. Kining gluttony kaulit. Kining ulitan gani ka, kanang mukaon ka, bisag busog, mukaon lang gihapon. Tanan, kanang hubog ka, ibis hubog na ka, parok-parok ra ka. Mingon dahin ka nga, pukawa ko way pas-pasa, ako naganing baso, pukawa ko. Taga ulit. Kanang palahubog, anaa ang kahakog. Kini mga bata, kanang magpalabi og cellphone, nga dili na mo trabaho, naa ninyo ang espiritu ni Beelzebul.
ang inyong gluttony. Sobra na gani ang inyong gibuhat, dili na kayo proper ang inyong gibuhat, gluttony na. Kana manigarilyo ka. Manigarilyo ka kusa ka steak, okay ra na. Pero manigarilyo na ka nga sobra na sa imong gigamit, gluttony na na. Pareha ng drug addict. Kanang drugs, maayo man na. Pero abusaran nimo ni sobra na, mao na nay gluttony, kahakog na na. Mao na nga kung ako'y pakuanon, pangitaon ako ang deliverance ko, pangitaon ako ang history, nganong ingani ni siya, sama ni, drug-addict ni. Drug-addict ni. Gluttony na siya. Naa niya ang espiritu ni Beelzebul. Karon. Last, ikapito nga sala, dagkong sala, kining sloth, kining katapulan. Katapulan ha, hisgutan ni katapulan, kinindot yun yung katapulan. Unsang espiritu nga naani, espiritu ni Belphegor. Kabantay mo ana santos nga misa, kanang mangayo kag pasaylo, nagakumpisal ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Unsay gipangayo ni mga pasaylo? Sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Unsa man ang sala nga kinahanglang wala nimo mabuhat, imbis kinahanglan nimong buhaton. Unsa sala ana? Sala kanang omisyon, kanang great omission, kanang naitaw nga nakakita ka nga dili inimbahon, dili ka kahibaw nga muagdan niya pagsimba, sala na nimo, nakasala ka sa omisyon. No? Unya, sala pag yun di ay nang matulog. Ni mata, kanang matulog, sala. Mata. Ano man? Explain ako ha. Explain ako. Kanang natug di ay ka, nganong sala siya. Ni karon. Mumatata, mga edad-didaran, ay lang tawagan na niyong tiguwang, edad-didaran lang. Alas 5. Unya, kay gibira man kas katapol, kapuya, oy. Tulog ka. Nakamata kag alas 10. Mata kag alas 10. Ang sala nga imong nabuhat, ana, kadtong sala nga ni mumata unta kag alas 5, nga ang imong buhaton hangtod sa alas 10 nga naangay nay imong buhaton, wa nimo mabuhat, mautong salaa. Nga wa nimo mabuhat. Masamang salaa ang pag-atiman sa imong mga anak. Ang pag-atiman nimo, daghan nimong giatiman, mautoy sala nga wa nimo mabuhat. Kani karon, naminaw ta ani. No, namati tas pulong sa Ginoo. Gibira naman bukas katapol. Ang imong buhaton ng dire, mamati kas pulong sa Ginoo, natugman ka. Mo na nga sala nang matulog. Nang espiritu ni Belphegor. Tulog-tulog mo daron. Gibiramos demonyo nga ngalan Belphegor. Mo na mga igsuon. Unsaon man nato pagtangtang niining sala nga ato karon nga gihambin sa atong kasing-kasing. Kinahanglan mangumpisal ta. Atong ikumpisal ang tanan. Mao tay giingon sa ato igsuon ganina. Gawas ni ining pagkumpisal mga igsuon kay sakramento man nato ning pagkumpisal. Kinahanglan natong mga Kristiyano anaa nato ang pag-ampo. Kita ra ba mag-ampo? Ampo ta. Mag-ampo ta. Ama na mga anak sa langit, pagdaygon ni mga alam, mabot ka na mo, imong gingarian mo ito, may pabuti sa iyo, taming sa langit. Walay unod ang imong pag-ampo. Nga naman, kutob ras baba, waabot sa imong kasing-kasing. Kabantay mo anang manalabtan, magimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos. O pagani ka kauman, Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Grambol. O pagani ka humas, magimaya.
Nanapoy ni Tubag, Santa Maria. Ano man, gadali. Mauna mga igsuon, gawas sa pagampo, kinahanglan nga aduna tay pagdisiplina sa atong kaugalingon. Aron matangtang ning mga sala nga nakatapot sa atong kalag. Ha? Mao na nga kinahanglan disiplina pagpugong sa kaugalingon, ilabi na niining kaulag. Ilabi na niining imong mga garbo, imong pugngan. No? Nakitaas ka garbo, imong ihatag ang kaluoy. No? Mo na mga igsuon. Mo na nga ningon din sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 15 ngadto 16, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. Ubisan unsa nga iya sa kalibutan. Kung gihigugma ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Kaya ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang ududnong kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tao, dili kini iya samahan, kundili iya sa kalibutan. Manang niingon si San Juan sa iyang sulat sa 1 Juan kapitulo 3 bersikulo 8. Ang magpadayon sa pagpakasala iya sa yawa. Kay ang yawa nagpakasala man sukad pagayud sa sinugdan. Ang hinungdan sa pag-anhi sa anak sa Dios mao ang pagguba sa mga buhat sa yawa. Mao na hinungdan nga niabot si Kristo aron gub-on niya ang buhat sa yawa. Mao na ang tao nga wala niya si Kristo nagpabilin siya sa iyang mga kasalanan. Apan kung anaa nimo si Kristo, mahadlo ka ni Kristo, mahadlo ka mga igsuon nga ang tao kitang tanan mga matay man hinumdumi nga walay makasaka sa langit kung aduna kay gamayng buling sa sala. Pinadayag 21 bersikulo 27. Mao na mga igsuon, akong hatag nga panapos nga bersikulo nga akong ihatag kaninyo, isip mao ni yung hinawnaon aron pagbugto o pag makapugong ka sa mga buhat sa yawa. Sa Sirac 38 verse 30 sa Sirac City 36. Sirac City 36. Nagabot sa inyong balay, basaha. Hinumdumi nga karong adlaw, karong taknaa mamatay ka. Ang imo ding hinumduman nga karon galingkod ka, maghinumdum ka nga mamatay ka. Ngano man, kung maghinumdum ka nga mamatay ka, makaingon ka nga kung mubuhat ko ron unya mamatay ko, mubuhat kog sala ug mamatay ko, di nako maangkon ang langit. Di nako maangkon ang amahan. Di nako maangkon si Kristo. Kadalakaw ninyo, makakita ka sa imong higala nga grabe ka marites, ayay, ug magmarites ko ron, ug mamatay ko unya, abtag 10 minutos, di ko malangit, di na lang ko magmarites. Ha? Mao na mga igsuon sa Roma 12:21, ayaw kahadluki ang buhat sa dautan. Ayaw kahadluki ang dautan. Kung adunay dautan nga mubuhat kaninyo, balusi siya sa imong kaayo aron madaog nimo ang dautan. Mao na nga dalaygo nato ang Dios na nagabihion atong pakpakan ang gibuhing nga Dios. May gabi na tanan.